Gawa sa mga pasabog nga mga aktibidad, naghinam-hinam na ang Kapuso fans sa Isulan, Sultan Kudarat nga makita ang youngest Pinoy pop group nga Cloud7 nga makisadya sa grand opening sa 26th Kalimudan Festival sa probinsya karong gabi. Atong sayron ang mga panghitabo dito karon pinaagi sa live report ni Efren Mamak nga manukad sa Isulan. Efren? Sara, giatangan na gayud sa Kapuso fans ang performance sa youngest Pinoy group nga Cloud7 dinhi sa provincial ground nga kabahin sa grand opening sa 26th Kalimudan Festival. Andam na ang Provincial Government of Sultan Kudarat alang sa pagdagsa sa mga kapuso nga mutan-aw sa grand opening sa 26th Kalimudan Festival and 51st founding anniversary sa probinsya nga ipahigayon dinhi sa provincial capital sa Isulan taod-taod. Gani dunay giandam nga mga aktibidad ang probinsya nga magpakita sa mabulukong kultura sa probinsya sama sa gipasigarbong Glow Light Float Parade. Doon say ubang mga performance nga maghatag og kalingawan sa mga bisita. Apan lauman nga mas mubibo pa ang kagabinon sanglit makisadya sa kapistahan ang youngest Pinoy pop group nga Cloud7 nga langkuban nila Lucas, Johan, Cairo, Egypt, Migs, PJ ug Fian. Gani karon pa lang nga excited na kining pipila ka Kapuso fans nga ma-meet ang Cloud7 sa personal. Sara, sa karon na ubay-ubay na ang midagsa aron mo witness sa maong aktibidad apan padayon gyapon ang Provincial Government of Sultan Kudarat sa pag-awhag sa mga bisita ug ubang mga turista nga makisadya sa Kalimudan Festival nga magsugod karong adlaw November 19 hangtod November 22. Sara. Okay, happy Kalimudan Festival sa atong mga kapuso diha sa Isulan, Sultan Kudarat. Daghang salamat, Efren Mamak.